Pag-ampo sa mga nahiubos. Amahan, nasakitan ako. Subli kong gihangyo ang imong presensya ning tungura. Tungod kay daghang mga butang ang nakapasakit kanako. Hilabi na ang wala paghatag og respeto, hustisya ug kaangayan, ug sa gibuhat sa uban nga pagtamak sa akong dungog ug mga katungod. Nasakitan ako, amahan, ug nasakitan samot nga nahimong saksi nga akong mga mahal sa kinabuhi ning akong kasinatian. Nasayod ako nga lumalabay lang kaning tanan. Muhangyo ako. Makahatagan mo ako og igong kusog sa pagpas-an ning bug-at nga suliran. Ug labaw sa tanan, lig-unon mo ako ug ang akong pagtuo manha kanimo. Lig-unon mo usab ang akong pagtuo sa kamaayo sa katawhan. Mapipila lamang ang mga tawong nakapanakit kanako. Nabangi ako nga magpabiling masinabtanon ug mapaubsanon aron pinaagi niini. Mas mapalawom pa nako ang akong pagtuo ug pagsalig kanimo. Nga unta, mas mahimong mabulokon ug subay sa imong pagbuot ang mga pulong ug lakang nga akong pagabuhaton. Akong gihandom nga mamahimo akong takos sa imong grasya ug pagsalig kanako. Tabangi ako, Ginoo, nga puy-an ko kining akong pagtuo sa tanang takna sa akong kinabuhi. Amen.